ang lapidaw to Tinago Falls 2.24 224. Palawat distance. Check it sa Dalan. Awat lagi mi sa Tinago Falls. May polos dire nga forum ni true. May ang gagay daw. Yan tulo sa di. Sa dito daw. Ako lang. Pa-strip. Pwede dito. Okay, nanata sa Tinago True. Dili ta sa falls sa Tinago True ta. Okay ba ang sa likod? Inoy-inoy? Inoy-inoy? Ilis na lang yun eh. Ayaw sa kadje. Okay, naabot na mi guys. Marking na mi, abot na mi Tinago Falls. Man itong dalan ko duha ko ni dalan re. Oh, dito sa iligan sir. Dito sa side sa iligan. May maya to dito dire. Oh, dari kani patag diyan. Patag. Tok-tok dai kay dito. Kadya kami kay mato man kun mi kuan ya yohoy. Tora ni mga tor. Lagi sila sa kano USD. Guys, nalamit rin guys oh. Hello! Tinago Falls. Lisod kayo ni pangitaon kay Tinago. Okay, nalamit sa Tinago Falls. Dayan, Falls. Oh, Falls. Naanam sa Tinago Falls. Bro. Okay, picture. Wala na ang welcome Tinago Falls. Welcome to Tinago Falls. Okay. Tinago. Okay, sugod na may og kanaog. Okay na may guys, na namin diri lugsong na mi oh. Lugsong na mi diri karon padung sa falls. Havo ka adyo. Kating habugan na ilang steps kuno hay day ay. Okay ra gyud mo gibutangan nila ginani, og ipa-develop gid nila. Tangan nila ginani okay. Kana may mo siguro na may nana oh. Ani mo Tubig. Gwapo pa ka na yan sa spring. Dami ko na yun nun. Hindi mo gamit ito ng cellphone din. Nang wala klaro. Tumaot. Ang fall. Ang pagsaka mo kami ani. Pagkahabog ba yan ang anhian na mo ay. Ini ka mo, ini kumpa ani kay bilisod na tagkaw ani pa. Okay. Pamaol. Ayun ako, mutanaw na lang tayo sa falls. Try ta mo sa kablo. Tingnan ako lang.
Kaya rin na, di na mahipong. Kuan ni. Ay, medyo din. Wala ning kahoy, naguba na ilahang butanganan rin unsa ni. Maligag mais. Tungod ani oh. Na nagsumbagay rin wow. Klaro kayo gubag yung koral ay. Happy pas yun. Tawag na po. Angay dito si Juan Ray, Longlong. Na. Angay ito si Longlong dari panhion kay kusog mudagan. Tawag. Guys, iti habuga oh, napainom na ako. Habuga oh. Pastilan pagkahabugan apa? Naasa pa kay hike ko na no mga tao sa ubos. Sorry sila be. Okay, mag-inom-inom rin guys. Oh, so grabe ka steep ning ilahang lugar. Kung naay mga hubog rin nga gikan nga nag-inom dito gikan sa falls, oh, pastilan. Oh. So, na mga tao sa ubos, oh. Pastilan kasal. Duha din kay ning lana day dire. Dalan lang daan. Og dili ka mo entrance og 65. Pwede ka dito age oh. Dalan panay. Digil ko rin rin hubog. Lawa, ang lakaw. Kurog-kurog na ang akong tuhod. Okay, exercise God. Dalan lang daan guys, Padogres Tinago. Kapiki na, murag huy-huy na nga itong mga tiil. Huwag bagay takaligo. So na tubig, lubog na. Uba rin na di ay. Yan ako, ilog. Now, pastilan, hike lang daan. Pila naman eh, gawin na 400 steps. Di naman eh, 400 steps, para man eh, 1,000. Ako, talang falls, gamay, may kinag-falls na ay, marang sandayong. Save nila ang bato. Hindi malunhak. Marag wala ko nalipong sa biyahe, nalipong ko aning lakaw-lakaw. Murag ma-high blood ta aning style ba? Gagotong niya ang ka. Dara ang falls, waray, klaro na gaya ay. Oh. Hi, hello! Nakaabot na yun mi diri sa Tinago Falls, tuhod aning laglaan. Wala na po, lugsongo no? Pastilan. Hi, gana. Kabat-kabat na. Ay, puno lang daan, isa lang ka oras. Huwag gasto nila, no? Tugay na po kayo ni. Oh, indot kayo. Gina iya. Ay, naay mga pa na yung life jacket. Pwede na baligo ko yung life jacket. Nagpalahi sila oh. Oh, sila dito. Sa falls na padulong. Nagkan falls. Kapuya. Murag nagturog-turog lang ako mga toho. Hanap ko yung sumot. Mga tao na kung batong ako hindi pa picturean sa una. Ano ito ito? Tulog ba? Okay. Ika po may sa dalan guys. Pati habuga kayo.
Mao din di ay ang Tinago Falls. Lisod po kayo og walay hagdanan nga na falls man. Ah, daghan Wow, na kay naligo, ay. amazing. Daghan na kayong people oy. Daghan kayo nangaligo guys oh. Wow, daghan ng people. Daghan kayo naligo. Ay mga katids diri oh. Ay nag-ready na diri guys. Oh, okay. Now. Ready na sila oh. Kaya mga ligo daw na sila. Lakaw dahil dito. Ambak dito lagi. Naaman na sila diha. Dito ang tao. Awas tubig ay. Wao na lang na kopi. Mayra na ay. Sige, balik ko dito. Kayo, barangan ma.
Nalagyan sila diha oh, nagpatungon sa post, grabe kita po kaya nga igo ang likod ang tubig ng hulog eh. Silaw kayo! Grabe yun, sakit di kaya. Sa igo ang dalong na kita rin. Pag picture oh.